Sa pagsaulog karong adlaw sa Philippine Independence Day, nakahinabi sa GMA host o sa mga host sa At Home with GMA Regional TV ang mga government leaders ug atleta nga nagdala og dungog sa nasod nga pulos taga Mindanao. Anang report. Terorismo ang mibag-o sa kinabuhi sa mga taga Marawi City. Tulo ka tuig na ang milabay. Buot ni kanhi Marawi Crisis Spokesperson ug kasamtangang miyembro sa Bangsamoro Parliament, Assemblyman Zia Alonto Adyong, nga mapadali ang rehabilitasyon sa maong syudad. Doble nga yung challenges ng Maranao, ng mga taga Marawi City, Lanao del Sur. Not only are we facing the ongoing rehabilitation program or the rehabilitation process, the challenges of rebuilding the city, but we are also faced now with COVID-19 pandemic, and this will make the rehabilitation more prompt this time and should be done quickly as possible. Giawhag sab niya nga ipatigbabaw sa mga Pilipino ang bayanihan o ang pagtinabangay bisan pa man sa managlahing relihiyon. This is the time where we need to unite our people, we need to cooperate with the government, we need to instill in us the sense of community. Luyo sa pagdala og dungog sa Pilipinas, pinaagi sa iyang mga kadaugan sa weightlifting ug bisan pa man ang naa karon nagatraining sa Malaysia, nagpabilin ang puso ni Heidelin Diaz sa mga kababayan. Usa ka fund drive ang gipasiugda aron makatabang sa paghatag og relief packs sa mga Pilipinong apektado ang panginabuhian sa COVID-19. Mensahe niya karong Independence Day. Samtang bisan sa iyang nakabut karon, gibalikan ni PNP Chief General Archie Gamboa ang iyang simpleng kinabuhi sa iyang kabataan sa Bukidnon Province. Gikan sa ospital nga mokabat mga 2 ka kilometro, magbaktas lang mi paingon sa eskwelahan, unya muli paingon sa balay namo. Isip usa ka leader sa pambansang pulisya, ginapakita niini sa iyang mga tao nga usa siya ka maayong ehemplo kanila. Sa likod sa iyang uniforme isip PNP Chief, Buutan ko, no, usahay siyempre naman gyud nato sapot, pero philosophy gyud nako nga buutan because ang nasa akong una kining tanan, no, pag PNP upat ka star sa imong shoulders is just temporary. After ani mobalik ka sa imong yanong nga kinabuhi. angay matud pa nga gamiton kini nga pagsulay karon isip oportunidad nga makakatun aron mulambo ang atong kinabuhi. Ako si Sarah Hilomed Velasco para sa One Mindanao.